pwede ta maka-helper diha kay kailangan yung trabaho ba? Sunod semana na kay ako ang padak-an ni diri ah. Ha? Mga napulo ka kuan. Che, nakaw sa ko che. Ako yung tuon. Ano yung bugas diha? Ang tako yung tuon gani. Okay. Ah, sige. Nakita na lang ko. Gawin na lang nun. Pagulat og sa kurasa muli ha. Magsige na po kag chat pod na uli na. Ngita kong kwarta para natay kanon niya. Ibig kig chat dayon. Ingon dayon ka na. Nag-inom na pug kay La Ruben. Siyempre. Pagulat. Ngita tag diskarte ani ron para makakaon ta. Siyempre. Ay ko i-chat dayon. Matulak ko. Siyempre. Isa ba daw chat na pug kag nag-inom na pud ka. Inom Japon. Murag na nagtrabaho dito. Basig pwede ta mag-apply dito. Adto na to. Kol! Naguntag! Oh, Tagun sa makadya. panday na yung kulungan. Ah, kulungan eh. Oh, buhay kog baboy kay mahal ng karne ron. Ay, imo din yung kulungan. Oh, Ah, basig pwede ta maka-helper diha kay kailangan yung trabaho ba? sunod semana na kay ako ang padak-an ni diri ah. Ha? Mga napulo ka kuan, kulungan. Ah, pwede daghana po dagan kay kwarta day kay dako man na baboy. Pero basing kuan lang gud, basing 100 pesos lang ba, helper. Isa lang ka baboy akong kapital ani. Cool. Ano ata cool? Basig 100 pesos lang gud pang helper, pang 2 kilos na bugas lang ba? Pangbugas nimo. Kay wala lagi bugas balay lagi. Sudrong udto. Ha? Sulodrong udto. Tama pwede pa rin makapas balas 9 naman. Kay akong floringan eh, akong flormatan kay ang baktin ako di makayag di kuag simento bugnaw. Mag-flooring pa day kani di ay. Oh, floringan ko. Oh, mag-flooring pa jud ka oh. So wala kay helper ani. Wala, wa helper ni. Apir teng kapuya ni mo ani. Pagkakuan ani, pagkabuntag pamaulan kani. Mas maayo na kay helper kol. Oh, Kasi pwede ta maka kuan dia, maka helper. Ha? apil ko mag flooring taron. Ha? Pwede ko. Oh. Isa gatos lang gud. Oh, Ang pait bugas ba? Gay para napalo. pangbugas man kay mo ha. Bugas ng gani, 2 kilos ba? Para natay pang bugas ba? Ipait lagi sa balay lagi. Say magsugod ako. Ah, sugod na. Ay alas 9 naman. Hapit na mag alas 10. Pamainit sa guro ko. Ah, pamainit. Pamainit sa kubi. Ah, sige na ari painit dito.